siya mong piyang. Tawid pa rin. Pagbado, kayo, adinayam. Ano mo tuyo-tuyo? Pare, din sapatos. Baligyan ko kadilog niya. Magatag pera man ito. 500 la. 500 din, mong kamoy ito ba? Kinawat. Grabe ka nagparabol. Madara ka din na kang kulti kang abroad. Dilot kang may tumakakakita luta merkado kay tulat abrot may da. Hindi ka din kang kulanay. Nagadluat pa rin. Puro manlutit yung pa ng negosyo. Amani. Lagi daw pare, sin nalalaw tadi. Pare, alanganin manlutit na yung kwarto. Yaw pare kaya mo nalalaw ta kwarta nga di. Sinala ito, kay kamula ko, kay adik ko ang krisis. Sige. Yaw. Ay, pare nga ng mga malit. Di rin maaramang inaano. Dili kay mga budlot adto. Wala ka nga magsumante yung mga nawong. 2 hours later. Sige daw pare, tistingin daw kung umigain. Daw kapti daw. Agi daw, pastilan namin iti kang abroad. Kay budlot. Budlot ka na napalit. Dere ka na niyang inano. Tara daw, lalatong tara. Wala pala Tara daw.